Buhay-buhay lang ang programa nga may sense. Karon atong ipaabot diha kaninyo ang unom ka mga tips nga atong isgutan dinhi, no? Kadiin nahibaw ko nga makatabang sa sa ato. Number 1, know and set specific goals. Ang hinungdan nga nung sayon parang dali lang mahanaw ang kwarta nga atong magunitan tungod kay wala tay klaro og specific nga financial goal. Muna nga kung makagunita og dako-dakong kantidad sa kwarta, mabalaka ta, maguol ta. Unsay kagulan? Maguol ta kung dili mahurot. Baliktad, no? Maguol ta og karon sa aba ni mahurot, no? Muna nga naa sa to ang mindset, kung naa gani magunitang kwarta, hala gasto dinhi, gasto dito. Oh, pagka wala na, okay, ngita na puglain, no? Muna nahitabuad tong usa ka magtiayon nga gi-feature sa TV nga nakadaog og 39 million sa loto nga nailad ganito sa iyahang mga igagaw kay wa man lagi mga hanaw, no? Gitagaan lang sila og 10% sa iyahang daog. Sa 39 million gitagaan lang sila 3.9 million. Oh, pero much money nagihapon na para sa ilaha. So tungod kay walay ibang kaagan unsaon pag-manage sa kwarta, hala gasto dinhi, gasto didto, palit usag bisag unsa na limo na hala palit. Niabot ang panahon nga nahurot og ang nakasakit pa kay na binuangan pa sila sa iyahang mga igagaw. So ina na ang mahitabo nato, no? Busa importanteng duna natay klaro nga financial goal para sa pamilya, para kung dunay kwarta nga moabot sa atoa, nakahibaw na ta kung asa ni siya mopaingon. Dili na ta maguol kung unsaon na siya paghurot. Muna ang usa sa mga atong bantayan. Kay bisan kung naghibaw na ta nga kinahanglan gyud mag-save, kahibaw na ta nga nindot kaayo kung atong makabot kanang gitawag og financial freedom, pero ang problema wala ta masayod sa mga specifics, no? Kung unsay kanang mga insakto natong himuon. Sama lang sa pila ang imuhang tigumon matag bulan, wala ka mahibaw kung pila ka tuig dapat ka magtigom, wala ka mahibaw, no? Wa ka mahibaw gani nganong magtigom ka man, og wa ka mahibaw kung unsay imong tumong ni anang imuhang pagtigom. Na kung wa ka mahibaw ni ana mo na nga dili klaro sa imuha kung paunsa nimo bahin-bahinon kanang moabot nga kantidad diha sa imuhang mga kamot. Ang nakanindot kung kanabang specific kay ka diha sa imuhang goal sa pamilya, mas sayon kaayo nga makahimo ka og mga konkretong plano, no? Aron imong makabot og mas makatutok kaayo ka gikan sa imong pagsugod hangtod na, no? Busa man importante kaayo nga sa karon pa lang daan nga stage ato ang kinabuhi, gina-challenge na mo nga atong tan-awon ang ato ang status, no? Ang atong estado karon financially. Unsa na may imuhang status karon financially? Burbag maghimo tag kanabang SALN, no? Kanang pagtan-aw kung napili ato ang net worth. Kay basin pa man kung mas dako pa ang atong mga obligasyon o mas dako pa ang atong mga kautangan kaysa atong assets. Balintuwad siya, no? Dapat mas labaw ang ato ang assets kaysa atong mga liabilities. So inanaunta ang atong kahimtang. So muna atong tan-awon, no? Kung asang dapitan na ta karon. Kung doon na kay goal sa imong pamilya, una man gyud sa mga ginikanan ang gihandom nga makapatapos ta, no? Og tungha sa atong mga anak, mao magida ang ginalantaw nato. Dayon nahibaw ko nga doon na pay lahi anak nga mga damgo sa mga ginikanan. So tan-aw nato, i-assess nato kung asang dapitan na ta. Naa na ba ta sa tunga-tunga, naa ba ta sa 1/4 pa o asang dapitan na. So munang nindot nga atong tan-awon. So kinahanglan nga mas nindot kung maglista ta, no? Kung unsa bagid nang mga goal nato sa atong kinabuhi nga gusto natong kaputon diha sa atong pamilya. Og ilakip nato paglista kung unsa sab ang nakadasig nato nganong gusto tang mupuyo sa kinabuhi nga mas below sa ato ang means, no? Kung kini ba nga kinabuhi nga gusto natong puy-an, makatabang ba ni nga makabot ang atong pangandoy, no? Kaya lisod kaayo man kung panalitan ang atong puy-an katubang mas grabe ato ang gastos kaysa sa atong income. Mas dako ang gastos, gamay ang income.
So lisod kayo. Mas sayon kini nga himuon tungod kay nasayod naman ta kung unsay benepisyo niini kung imo kining buhaton. So munang kinahanglan nga lingkuran, no? Lingkuran dapat nimong mahibal-an og dapat makaset na ka og specific goal para sa imong pamilya. Ikaduha, dapat atong matrack ang atoang expenses, no? Kung asa ni paingon ang atong money. So mo nang pinakalisod. No, di ta kahibaw ba nga asa ni adto bag-o pa ganing ni sweldo pag abot og tulo ka adlaw wala na tay pamiliti paingon ngadto sa atong opisina pagkaluoy. Ha? Lisod kayo. What kung atong pangitaon ng asa man to ni paingon dili na nato mahinumduman ang uban. Nakalimtan na. Oh. Tungod kana kay wala tay kanang tamdanan. So kung aduna ka na specific financial goal, kinahanglan nga imong mahibal-an ang matag sintabos, no, sa imong kwarta kung asa ni siya ipaingon. Naka-keep track man, no. I-keep track nimo ang pagsulod ug ang paggawas. So mahibal-an na gid nimo na ay didto din ni paingon. Mao day nga gamay na lang ang akong allowance, mo din ni. Labi na karon nga usa lamang bitaw nimo ka-click sa imong phone, ha? Pwede ka nang hatdan og produkto diha sa imong tugkaran. COD pa, ano bang cash on delivery. Kung di pa kakauyon, pwede pa nimong iuli, pwede nimong dili kwaon. Ingon ni ana ang life karon, di ba? Sayon ra kaayo kung unsaon pag order og mga produkto. Oh. So muna nga abi ninyo kuha na siya. Kana bang gitawag nato og laang, no? Kanang litag na siya ba? Aron kita makapagawas gyud sa ato ang kwarta. Unya ko na itong huna-unaon, kanang naa din ha, gipanghanyag nila kasagaran mga wants, dili siya needs para sa pamilya. No? So muna diha ang mayingon ta kanang murag lipat-lipat ba, no? Unya kung doon nagi kay mohang ikagahom na permanente, maanad ka, no? Kini ang usa sa mga trap aron makagasto ka, no, sa mga butang nga wala nimo giplano. Kay bagnos-bagnos kala cellphone ana naagian man nimo nga uy ni may bag-o karon sa Lazada. na dia pastilan, no? So bisag wala kay plano nga mupalit pero kay pagtan-aw nimo murag okay ganing niya. Pag usa nimo ka-click ana after pila ka days niabot na sa imong tugkaran. So usa na siya busa pinaagi sa pag-track sa imong gasto hinay-hinay nga makalikay ka niini nga mga patibong, no? Pinaagi usab niini nga butang madisiplina nimo ang imuhang kaugalingon, no? Pinaagi sa pag keep track sa imuhang spending, makabaton kag disiplina sa imong kaugalingon nga diin maka-identify na ka kung unsay mga priorities diha sa imuhang mga ganastuhan. Correct. Gikinahanglan lamang niini ang paggagahin og gamay nga panahon, no? Aron na pagsusi kanunay sa imong gastuhan o kaha sa mga nagasto na nimo kung asa siya ni paingon. Ni igo ba diha sa imong plano, no? So muna na siya panahon lang ang gikinahanglan. Usahay man gud kita wala na tay panahon para ana, no, tungod sa kabisi. Ambot ang question kung unsa bay imong gikabisihan. Kana bang imong gikabisihan na kuan ba na siya kanang importante ba na siya nga imong yung himuon kay kabahin kana diha sa pagkabot sa imuhang pangandoy, o kanang imong gikabisihan wala gid siya biring didto sa imuhang dreams o sa imuhang goals sa pamilya, no? Murag wala lang. Mo na atong tan-awon ha kung unsa gid ang atong gikabisihan kay murag usahay busy lang, no? Wa kita mohibaw og kini bang atong gikabisihan naka-align ba ni didto sa ato ang family financial goal. Ikatulo, dapat ma-eliminate kining mga unnecessary, no? Kaya kung nahimo na nato ang pag-keep track sa ato ang expenses, ato din siyang isunod, atong i-evaluate, no? Or kung ugaling imo na nang na-evaluate kanadto, atong i-re-evaluate ang atong mga bills, no? Kanang atong mga balayro nun kung aduna bay mga unnecessary nga mga expenses diha, or duna bay mga bills nato nga kung pwede atong kuhaan og 50%, no? Bisag 50% lang. Sama ba aning mga butang nagbayad ka og subscription, no, sa butang tag duna kay
doon na kay cable nga subscription. Pero ang inyong balay matawhan lang panahon og gabi. Di ba kung atong tan-awon lugi ka, no? Panahon lang sa gabi makagamit mo sa cable sulod lang sa pila ka oras. Dili gyud ingon nga napahimuslan ninyo ang inyong subscription na matag adlaw murag butantag mga 6 hours paingon sa 7 hours na inyong napahimuslan kay naay tawo sa balay gikag buntag paingon sa gabi, no? Pero kung ang tao sa inyong balay mo tunga lang og gabi, maabot manguli lag alas 7. Nya mga tulog og alas 10 na sa pamay panahon ana, no? So lugi gyud ka kun atong huna-hunaon, no? Lugi ka kun atong huna-hunaon. Pero kung naa kay daghang kwarta way problema na. Inyo na. Ang ato lang din gahisgot tag unsaon nato pag pahiyos anang atong mga wants, no? So kung pwede ato siyang i-adjust, no? Kung nakita nato nga lugi ta, no? Kay dili man nato gyud ma-maximize ang gamit niya na, no? Dayon kung ato din siyang mapa-cut off panalitan madesisyonan nimo nga imo na siyang i-cut off. So kadtong kantidad nga imuhang gigamit para sa subscription, pwede na to nimo idugang dito sa imuhang savings program. Dinhi na dayon makita nimo nga gakadako na ang imuhang ang porsyento sa imuhang kanabang gihulog dito sa imuhang savings program. Imong mga bill sama sa kuryente, tubig, pwede man nato ni siyang mapareduce, no? Pinaagi sa pagdaginot o kaha pinaagi sa pagpangitag mga pamaagi nga maka-save ta. Bisan na ginagmay pero at least naatay ma-save, no? Sulod sa usa ka bulan. Kung ibutang ta sa kuryente nato, no? Kanang atong mga naandan nga gihimo bitaw sa atong telebisyon nga dili nato i-unplug, gakaod ra gyapon na siya kuryente. Hinay lang tuod na siya pero still gakonsumo na siya. Mo na atong naandan hangtod karon gikas sa kaniadto hangtod karon. So suway gani, no? Kutob sa imuhang gipang plug diha kun human ka naggamit i-unplug na, no? Mampud siguro itaw nga humag gamit dili ibton gina siya, ha? Pasiglain ang inyong una diha. Wa ko'y labot ana inyo na ang inyong mga air condition, no? Pananglitan di gyud kinahanglan og aircon kung madara og electric fan. Na electric fan lang sa ta. Okay, mas gamay-gamay na siya gasto. Unya kadang imong electric fan na dapat dili na siya permanenteng maglingo-lingo, ha? Kaya kung maglingo-lingo na karon na imuhang electric fan na mo dugang na siya og kuan kada bang kaons kuryente, mas maayong ipundor nang atong electric fan sa usa ka side, unya ang imo na lang ulo dayon ang ipaglingo-lingo. Para mas maka-save ka, no? Unya kung kaya ra og paypay, ayaw na pag electric fan. Ayaw na kung kaya ra mamaypay. Dayon kining pagpamalansa kaya ang plansa biya medyo kusog-kusog gini siya mo kaon og kuryente, no? Di pud kay mamalansa lang ka unya imong plansahon duha ra ka buok panyo. As kang apikiha kaayo. Ang pagpamalansa kinahanglan nga tingob butantag gini aron weekend, no? Panahon sa Sabado. So diha ka mabalansa sa kanang daghan nga plansahonon. Dili kay ipaslak lang nimo himong plansa kay naay usa ka panyo nga wala nimo naapil. Kana mga pamaagi na kung paunsa ta makatipid diha sa to ang konsumo sa tubig, no? So kinahanglan nga magtipid og kana ganing mga ubang tao nga minus ang tubig sa ilang lugar. Kaagi ko sa una og puyo og lugar nga labihan ka nihit ang tubig. Piki ba kay paliton gud nimo didto sa Dakbayan sa Davao. Kana laging kuan kanang imuhang niligo, kinahanglan na sa imuhang tungod na adehay isalod nga balde nganuman para imo sad nga magamit na pag bubo diha sa imuhang CR. So ina na kinahanglan ka mangitag pamaagi kung paunsa ka makatipid. Then tan-awa ang imong mga wants, no? Kung mahimo kuhai og pila ka porsyento. Dito mi sa Bansalan nagpahigayon mi og training sa mga nanay nga ang ilahang paginabuhi kana ra bitaw nga paghabol, no? Matud nila nga dili daw sila makatigom kay gamay ra ang ilahang income. Among gitan-aw ang ilahang wants, no?
nakita namo nga naay pwede dito nga i-adjust. Ug tuod man sa dihang nga ila kining kwenta. Dunay usa ka nanay nga sa usa ka tuig pwede day siyang makatigom og mga 20,000. Tungod kay ang gasto sa iyahang kinibang wants maabot og 40,000 ang tuig. Sa ato pa kung kuhaan nimo siya og 50%, so makatigom siya og 20,000 sulod sa usa ka tuig. Amo sang ingnan nga dili gyud imposible kanang ingon kag di ka katigom. No? Posible gyud gihapon nga makatigom ka. Tan-awa ang imong wants sulod sa usa ka tuig. So, usa na sa ato ang tan-awon kanang pag-eliminate sa mga unnecessary expenses. No? Kay aron sa ingon na mas dali na to makabot ang atong mga gitinguha nga goal sa pamilya. No? Mas dako og pulos no nga ma-revisit nato ang atong budget og ibangga day nato ang atong needs versus wants no. Og ato dayong i-adjust. Ayaw lang hilabtin ang inyong mga needs. Dito lang kamo adjust sa imong wants. Anyway, dili pa man sab na ikamatay no kung pananalitag kuha ag 50% ka ng imong bisyo. Do na bitaw nanay dito giingnan nato nga muhurot ang ingon siya nga muhurot kuno og usa ka kahang sigarilyo ang iyahang bana. Pila ba isod sa usa ka kahang sigarilyo di ba 20 ka sticks no? Ato sang giingnan nga ingna imong bana ma'am nga kung pwede napulo lang sa usa ka adlaw. Dili palagi siguro mataktak iyahang baga ana. Wala na deprive ang imuhang usay bisyon ni diha. Imo lang gikuhaan og 50%. Imo lang giputlan kay gusto nimo nga makabot ang imuhang gidamgo para sa imuhang pamilya. Financial goal sa pamilya. Managingon nga dili pa na ikamatay kung kuhaan nimo ga pila ka porsyento, mas ikamatay pa nimo kung napasagdan nimo ang imuhang kinabuhi nga kanunay lang mas dako ang imuhang gasto kaysa imuhang income. Mamatay ka sa konsumisyon. Kaya matag karon og unya lain-lain ang mo adto sa imong tugkaran kay maningil. So mo na makonsumisyon ka. Ikaupat, kinahanglan nga mag-create gyud ta og kini ato ang budget no. Ginabalik-balik ta ni og ato ginanggi pasabot ang kay importante no. Mag-create ka og budget dayon stick to your budget. Kinahanglan nga stricto ka nga kung unsay budget gina. Pero usahay ang atong mga kaigsuonan na tungod sa sobrang kapilosopo. Kana ba nga mingon nga unsa pa may ako ang budgeton nga memorize man ako na kay bawo na mo kung asa na mo paingon. bitaw gaw. Kinahanglan nga mahimo ginato ni siya no aron na dili mahipunta sa kana bang walay pulos ang ato ang salapi no pinaagi sa pagpamalit sa mga butang nga wala sa atong plano. Kinahanglan nga strikto ta sa ato ang budget aron na dili maguba ang imuhang plano. Pinaagi ni makasiguro ka nga ang matag sintabos nga nigawas sa imuhang bulsa accounted na siya. So mo na ang pinakanindot kuno na kay budget. Ug dinhi malikayan usab ang mga butang dili makatabang diha sa imuhang financial goals. No? Then klaro sa dinhi kung unsa ka paspas mong gawas ang kwarta diha sa imong bulsa ug imo gilayon kining maares no ug makahimo din kag mga pamaagi alternatibo aron dili ka madrain. Mahibal man nimo na kay di ba ningon tang i-keep track nimo ang imong expenses no unya stricto ka sa imong budget kun ugaling murag medyo nilapas makapangita din kag pamaagi uy murag paspas ra galing ang agas karon minus ang tubod sa gripo. So ato na dayong mapangitaag paagi kon unsaon nato nga atong makuan kana siya kada bang ma-resolba gilayon no mapangitaan og unsaon. Kinahanglan nga ang budget nga ato ang himuon no kinahanglan nga workable sab no og dapat mahibaw ang mga miyembro sa pamilya no nga mo ni atong gihimo karon nag budget ta og kinahanglan nga dunay commitment usab ang matag miyembro sa pamilya nga mutabang sa inyong giplano. O bitong giingon to ganiya sa unahan nga nindot kaayo kung involve ang matag miyembro sa pamilya diha sa paghanay sa financial goal, no? Kaya mas kuan ba kana bang mas klaro sa matag usa. Kini mga bata labi na kung mga kanang mga nagtrabaho na sila income
i-appeal gani sila sa plano. Ma-excite man na sila. Labi na kung dito sa plano na sukip ang family vacation nga yung moadtos Boracay na ma-excite kaayo ang mga bata niya na mas ganahan sila nga mo-appeal. Og pinaagi usab ni ana nga naistoryahan na siya sa tibuok pamilya, sila makatabang usab diha sa pagdaginot no sa ilahang paggasto sa ilang kinitaan. Ug ang ilahang mga kinitaan mahipunta gyud sa sakto nga padulngan. Dili kay bisag asa na lang no. So mao na ang ikaupat no. Ang ikalima, don't elevate your lifestyle. Murag daghang kaayong matamaan ini. Kadaghanan sa mga empleyado naghandom nga ma-increasean ang iyahang sweldo no. Ina na magina kay aron kunuhay makatigom siya. Bawo. Bato-bato sa langit ha. Pero tanawa gani ang kinaiya sa usa ka sa kadaghanang kanang trabahante no. Kung galing ma-increasean ang iyahang sweldo, dili gihapon makatigom. Pero saludo ko ngadto sa mga nagtuman sa iyahang giingon nga kung ma-increasean siya, makatigom gid siya. Ngano? Ang kasagarang mahitabugod kung ma-increasean sa sweldo ang usa ka empleyado, mo increase pud ang expenses, no? Mudungan ba? Kay mao man na ang kanabang mindset bitaw nato nga wala na usab, no? Kung nagpabilin gihapon ang ato ang money mindset no nga wala gyoy kabaguhan, bisan pa siguro kung kanabang hatagan ta og dako nga kantidad, wala gid gihapon, mahurot ra gid gihapon na. Mao nga dili nato usbon kanang ato ang lifestyle kung galing adunay increase sa ato ang kinitaan, no? Mas maayo nga ang atong usbon kanang figure para sa ato ang savings, no? Anyway, kanang ato ang ginadawat nga sweldo sa wala pa nang increase, nabuhi naman ta ana, no? Na naanad naman ta. So imo lang nang ibaliwala nang nai-increase para kana siya didto na lang ihurot nimo butang para sa imong savings. Kay para ra mangyapon na sa imuha, maggamit ra mangyapon nimo na pag-abot sa panahon. Ano giingos kantag pagdating ng panahon, no? Imo ra gyapon na. Kung ang atong mindset manggod pordoy, no? Bisan paghatagan tagdako kaayo nga kantidad, dili ra naabtan og 5 ka tuig, mobalik ra gyapon tag kapordoy. Kay wala man tay kanang pagtuon financially, no? Muna gitawag nga akip panta sa grupo nga gitawag og professionally literate but financially illiterate. Haluoy ba, no? Ang nahibalaan lang nato sa kwarta, gastuhon. Gawas sa gastuhon, hotdon. Mura rin nahibalaan natong purpose sa kwarta, no? So wala gid gihapon. Bisan pag pila ka milyon imuhang hawiran, no? Mao nga giingon nato nga dili gyud garantiya, no? Ang kadaghan sa kwarta nga makapaasenso sa tao, kundili ang pinansyal nga kahibalo. Mao na ang makatabang nato. Ug mao sabdi ang giingon ni Robert Kiyosaki, no? Ang magkapahimo sa usa ka tawo nga wealthy, dili money, kundili financial intelligence, no? Kay kung naa kay kahibalo, no, maplastar nimo og maayo ang imuhang kwarta, no? Og mabutang nimo didto sa mga vehicle nga diin paspas ang iyahang pagtubo, no? Dili kay paspas ang iyahang pag-agas. Kung muna nga kung di ta magtuon, dito kita paingon sa paspas ang iyahang pag-agas. Dili kay paspas ang iyahang pagtubo. Kay kanang pagtubo sa ato ang kwarta nga ibutang nato sa usa ka financial instrument, dako kay nagtabang sa ato sa umaabot, no? Labi na sa panahon nga dili na ta makatrabaho. Kay wala ba remember ha, walay forever sa panarbaho. Moabot gyud ang panahon nga mulagoto na gani lang imong tuhod. Kung gikan ka nagpungko, maglisod ng gani kag tindog. Mo na nang mga signs. Mo na nang mga signs nga murag padung na ta mo pahuway, no? So unsa may imong himuon pag abot ana nga panahon, no? Kung dako kag tinigom, walay problema, walay problema. But kinahanglan nga
kana siya sugdan nato karon. Muna nga ana bang atong huna-hunaon nga ang atong kinabuhi ugma, ang atong kaugmaon ato na siyang pandayon karon. Dili kay ugma pa ta mo panday. Karon na dayon. Dili kay ugma, now na. So muna ang usa sa mga angay natong timan-an nga dili dapat nato i-elevate ang ato ang lifestyle kun ugaling dunay increase ang ato ang sweldo kung kana nang empleyo ta. Bisan kun sa mga negosyante, no? Tan-awa ng mga dagko kay negosyante bitaw, simple lang. Tan-awa gani sila. Dunay nabasa nako sa Facebook na kani kunong mga pobre mahilig magpa as if nga dato. Tinuod na. Namoy silingan nga ingon niya na. Kini kunong mga dato, simple na sila. Dili sila magpahalata nga sila dato. No? Muna nga importante nga dili mausab ang ato ang lifestyle. No? Dili gud usbon ang ato ang lifestyle. So nindot kaayo kung atong makatunan nga dito nito ipaingon ang ato ang increase sa income sa ato ang savings para mas paspas siyang mudako o kaha dito sa kanabang purpose nato nga diin kung unsay nakalata diha sa ato ang financial goal sa pamilya didto nato siya ibutang, no? Ikaunom, no, kining pagka mapadayunon, perseverance, no? Ipadayon lang unsa imong himo karon, hinay lang, bahalag hinay basta kanunay, walay problema na siya. Ang pag-usab sa kinabuhi nga magpuyo sibo sa imong kinitaan, lisod biya ni siyang himuon, no? Lisod himuon tungod kay kinahanglan kini og mga sacrifices. Sakripisyo nimo ang pipila nimo ka mga luho, no? Mga bisyos kinabuhi, masakripisyo na siya. Pero ipadayon lang na siya kanang ato ang gihimo kay para man na sa kaugmaon sa atong pamilya. Para magyapon na sa imo, ikaw man gihapon ang makabenepisyo ana isip ginikanan. Kini ang usa sa paagi nga atong mapakita ngadto sa ato ang mga anak nga ato silang gimahal. Na love nato sila. Tungod kay giandam nato ang maayong kaugmaon sa pamilya. Ekspresyon na siya sa ato ang love ngadto sa atong pamilya, no? Kaya makita ba ya sa atong mga sa members pamilya ang atong paningkamot, no? Walay pulos ang atong mga paningkamot karon kun dili kini siya mo apekto didto sa atong ang financial goals sa pamilya. So wa gid say pulos o mga pangandoy baka para sa ato ang mga anak. Kay ang mahitabo matigulang na lang gid tag kinayod, no? Artritison na lang tag panarbaho, hubako na lang ta og kinayod. Bisag sa 60 anyos na ta magkayod ra gihapon ta, 70 anyos magkayod ra gihapon ta aron mabuhi. O tungod kay wala man giplano ang atong finances, no, para sa maabot. Ang atong gihuna-huna mao man lamang ang karon. So mao nang lisod kaayo nga mindset. Dapat sa karon ang atong gihuna-huna para ugma. Natural maghuna-huna man tag para sa karon, pero pagsugod naghuna-huna para ugma. Kay kun ugma naka maghuna-huna sa imong ugma managing og hapon na. Muna nga kinahanglan nga samtang baskog pa ta, productive pa ta, lig-on pa atong tuhod, magsugod na ta og tigom. Kung aduna na tayo tinigom, kinahanglan ang financial education, magtuon ta, no? Aron masayod ta asa nato ipatubo ang ato ang kwarta nga tinigom. Kay kung dili sab nato patubuon kanang kwarta nga atong tinigom, sayang lang kay matuog lang na siya. Atagan na taglabihan kagamay nga porsyento, no? Kung diha sa traditional nga paagi sa pag save ang ato ang gihimo. Mao nga sugdi kanunay o sundi kanunay kini bang programang buhay-buhay lang, no? Kaya iyawat na lang aduna moy makuha nga mga lessons diha sa tuang mga tips nga ipanghatag matag semana. Unya kung doon na sab mo'y mga makatunan nga makatabang sa atong mga kaigsuonan ay mo kaulaw og share. So atong timan-an kadtong unom ka mga tips, no, to successfully live below your means. Number 1, know and set specific goals. No, kinahanglan mahibaw ta kung sa ito ang tumong labi na diha sa financial goal sa pamilya. Og kinahanglan nga specific ang ato ang goal para sa ato ang pamilya. Ikaduha, track your spending. Kinahanglan nga ato yung lantawon kung asa ni paingon kadtong matag sintabos gikan sa atong bulsa.
Ikatulo, eliminating the unnecessary kanang mga wala kaayo kinahanglan ato na siyang i-eliminate, no? Ato siyang tanggalon, atong kuhaan kanang uban nga mga wants nato, no? Dayon create and stick to your budget. Maghimo gitag budget. Importante gid kay ni siya. Unya stricto ta nga atong sundon kanang ato ang budget. Ikalima, dili nato i-elevate ang ato ang lifestyle. Nato atong giingon nga kung galing dunay increase ato ang income, dili sab nato increasean ang expenses. Kay mo ra gihapon maggukod ra gihapon na siya, o silang duha magugud-gukod hangtod nga ang imong income maapsan na pud na expenses. Mudako gihapon sa expenses kaysa income. Ikaunom ang persevere, no? Perseverance. Kinahanglan nga ato ni siyang batunan. So kini siya ang mga butang nga angay natong huna-hunaon, no, para sa atong pamilya. Kay dili man ni para kang tampulano o kang para kang kinsa, para man ni sa ato matag usa nato. Kay matag usa ka ginikanan nangandoy man gyud nga ang ilang mga anak dili unya mataw-ataw pag-abot sa panahon. Dili ba mahisama sa atong naagian nga kalisod, no? Kay matag usa nato nakaagi magitag mga kalisod sa kinabuhi financially, no? Muna nga importante nga atong mahanay na siyang daan, maplastar, no, kanang mahimong ugma sa atong pamilya. Kaya kung dili nato na siya himuon karon na pag-abot sa panahon nga ang imuhang mga anak mao na sab ang mahimong mga hingkod nga miyembro diha sa atong katilingban, maura gihapon na siya, no? Kaya muna giingon sa mga istorya nga wala man kunoy santol nga mamunga og mangga. So kung unsay ilahang nakita sa ato karon isip mga ginikanan, kung unsay ilahang nakita the way nga atong gi-manage ang ato ang finances, maura gihapon na ilahang masundog sa ato. Muna nga karon pa lang daan na ipakita nato sa ilahang nga nagplano ta, unya gi-involve nato sila sa plano. Kay para kining paagi ila sabning mapasa unya ngadto sa ilahang mga anak. Dili na nila malimtan ingnakog bakakon, dili nila na malimtan, mga matay na ta kana sila digid sila malimot yung sila nga sa una kuan man mi kanang istoryahan man namo ni papag mama, no, kining mga butanga nagplano mi nga kini among himuon ana yun ini ina na dili na nila malimtan, no? Mangutana ko sa inyo unsay gitudlo sa inyohang ginikanan bahin og ibang panalapi na aba wala tubag. Di ba talagsara kay ginikanan, no, nga nagtudlo og ingon ni anak ngadto silahang mga anak. Ingnon lang ta nga eskwela nagtarong duy, no? Eskwela nagtarong duy aron maayong grado. Dayon paghuman na doy mag-graduate na kadoy makakita din kag maayong trabaho. Mo na mga ipangtambag sa ato ang mga ginikanan. Pero wala gid ta gi-involve sa usa ka plano para sa usa ka financial goal sa pamilya. So siguro karon nga panahon, karon nga henerasyon nato nga nahibaw na ta, ato ning i-implementar, ato ning suwayan, no? Magplano kag usa ka proyekto, imong ipahibaw sa imong pamilya, sa imong mga anak, i-appeal sila, no? Hisgutan ninyo. Nindot kaayo ang usa ka pamilya nga mag-usa sa ilahang plano. Maabot bitong panahon nga ang inyuhang mga bata mao na po'y magpresentar sa ilahang gustong himuon. Bueno, hantod na sab sa sunod higayon. Salamat kaayo sa makausapa sa inyong pag-uban kanato sa programang Buhay-Buhay Lang. Inyong higala sa kahanginan, Dudes Gumanid, magbilin sa usa ka challenge alang kanatong tanan. Make the change, together we achieve. Inyong nabati ang programang Buhay-Buhay Lang. Hinaot nga aduna kamo natutlo ng mga pagturunan hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat.